daghan kayrong nagkagubot dinhi sa atong mga katawhan nga nagtuo ni Kristo. Naiuban ang Biblia ra gyud mao'y ilang sundon ug wa masuwat sa Bible dili tinuod. Mao na ilang giingon. Basta wa masuwat sa Bible dili tinuod. Unya unsa man? Uyon mo ana? Mo na gasigig lalis mabasa ba sa Biblia nga naay pulong Katoliko? Ana. May pami kay naagid mi sa Biblia amongan la siging lalis. Naabas Biblia nga mokalawat ka pinaagig kamot. Nga mutana sang uban unya naa sa Biblia nga mokalawat ka pinaagig bakbak. Mga kanang mga inana ba. Naabas Biblia nga ang laki o ang babae di gyud magbuwag naa. Sa naabas Biblia nga ang babae o babae pwede magminyo wa ana laki og laki wa sad. So mga butang nga importante kay natong pamalandungan sa mga magtotoo. Si Kristo miklaro gyud dinhi daghan paunta kay kog isulti ninyo pero dili pa mo makatugkad. Pero inig-abot sa Espiritu Santo tudluan mo niya sa tanan nga akong isulti kaninyo nga di pa ninyo masabtan unya masabtan na ninyo og apil na ang mga butang umaabot. Sa to pa 2,000 years ago gisulti ni Kristo naghuna-huna na siya nga dunay umaabot. Mao na karon ingon dayon kanang mga gibuhat ninyo mga Katoliko sige mog simba anang mga larawan sa mahal nga Birhen Maria, larawan sa mga santos. Ana naa din sa Bible. Gibawal na sa Bible mao gid ni atakihon nato. Niingon bisag sa unang pagbasa niingon man si San Pablo ang Ginoo dili ka na mga binuhat sa kamot sa tao sa kahanas sa tao. Mao na ayaw mo pagsimba ni anang mga larawan. Nang ano man tanggabutang man tanin daghang larawan. Sayop ni. Nda. Hilom lagi mo. Undangon sa din ako akong pagkapari san. Asag nila nga diha sa larawan makakolekta mo sa tang. Mo na tinuod ba nga nagsimba tas larawan? Wa kita gasimba sa larawan. Ang kana ra gyud mga tao nga nagsigig tan-aw nato, mo'y nag-ingon nga nagsimba tas larawan. Pero ang tinuod ang atong gitan-aw nga larawan hunghong ni sa Espiritu Santo nganhi sa simbahan aron pagpahinumdom nato kinsa ang atong mga heroes sa pagtuo. Mga hero ba? Tanawa ng ato mga hero sa nasod. Di ba? Butangan man nato sila og mga sa tawagan na estatwa ba kana kana monumento ang kanang mga sikat nga basketball player Michael Jordan, Magic Johnson, ang mga sikat nga mga boxidor si Flash Elorde kinsa patong uban nga kanang mga sikat ba mga sikat nga mga tao, sikat nga mga heroes like Jose Rizal, Apolinario Mabini, kanang naang nanghitabo sa mga ganing event sama anang kadaugan sa Mactan, si Lapu-Lapu, gipamutangan silang monumento nga na ang ilang mga larawan. Nga naman, aron inigtanaw nato, mahinumdum tanila ang tinuod nga gisimboluhan anang larawan. Common man na nga paningahanglan sa tao, makapasatisfy man na sa tao. Pero na nang naakay gihigugma nga close kay siya nimo, nya namatay na siya.
Siging daan ang picture, siging hawk-hawk anang picture. Hastang pare mo, hawk sa panagsa. Naamasad ni amo kung kamo sa no. Asa man din ang among kasing-kasing pusong bato. Sa ato pa, nganong ato mangyong ipamugos ang pag-ingong nagsimba ta sa larawan, nga ang atong gisimba maoman ang gilarawanan. Ang atong gisimba maoman ang buhing Dios nga matod pa ni San Pablo diri sa unang pagbasa, wa ninyo mailhi. Muna nga ningon si San Pablo, ipaila-ila nako ninyo karon kinsa ning Ginoo. Na karon kinsa may mo paila-ila natos Ginoo nga usahay dili nato mailhan kining mga santos nga atong gibutang. Inigtan-aw lang nimong San Vicente Ferrer, mahinomdom dayon ka si San Vicente Ferrer nagsigig sunod sa Ginoo, wa gyud mangwarta, wa mangaway, sige gid siya hiusa bisag nag-away ng mga tao, iya gyung hiusahon, siging tabang sa mga kabos, sa mga masakiton. Inigtan-aw natong San Vicente Ferrer, inig unsa nga na? Inig debosyon na to niya, ato dayong mailhan ang Ginoo nga maoy gi alagaran ni San Vicente Ferrer. Nya kita dayon mosunod dayon taniya. Inigtan-aw na to sa mahal nga Birhen Maria nga naa purti gid niyang higugmaas Ginoo, gugma kayo sa Espiritu Santo nga bisag unsay isulti sa Espiritu Santo sundon lang yun niya. Nigtanaw na to siyang larawan, niyarang among model sa obedience sa Ginoo ay niya ako rabag supak-supak rabakos Ginoo, sige rabakog pamalikas, sige kog dumot. Maingon ditas mahal nga Birhen, tabangi ko be nga mausab ko, pero ata magsimba niya, nagpatabang lang ta. Saom niya kung kinaiya nga mangumpisal ko karon inig kasunod adlaw balik naman sang sala. Ya mamugos ra ba yung kumpisal sa dayon igsunod adlaw padir pa kumpisal la ko kay nakasa gyud ko padir. Kano sa man imong last kumpisal adtong niaging adlaw. Oh, anong paspas mo ikang kumpisal padir di gyud ko mahimutang padir kasa ko biyon sa mahimong sa kapamalikas lagi ko padir ba akong nakasaba ng akong anak. Mao ba? Katong niaging adlaw nga nangumpisal ka mao sa di mo gisulti mao lagi padir. Kato sang niagi pag yung kumpisal mao gyapon ni mao gyapon padir mao lagi padir tabangi ko nako ayaw na lagbalik ko. Kay ikaugmaan ni mao na sad ni. Nya imo pa jud kong dali-dalion. Kumpisal yun kay di jud ko pwede makasimba padir dili ko ka kumpisal. Kuwang ka sa pagsabot. Gatuo lang kag ang kumpisal mura na siya og alcohol nga gibutang di kamot gawas ba nga pasiriti akong kamot be nga ni kauga na sad hikap-hikap ka dito pasiriti na sad be ana igo ikap-hikap di oy inighuman nimo kumpisal ang imong way of life do na gyoy kausaban kung maminaw ka sa Espiritu Santo do na kausaban. Niya kay ang imo ramang gusto nga malimpyuhan lang ko kanang feeling nako nga mura nako na kuan ayaw oy paminaw sa Espiritu Santo nga Lord sige man kog pamalikas unsa may sunod mo kumpisal ko ron mamalikas na pud ko unsa may sunod ingon ang Espiritu Santo butangig packaging tape imong baba mayo nang dunagi external sign butang magimo ng mask gani din amo na maklaro butangi og mask dire nya sa ilawom day packaging tape sige lang ingon wa na balikas mga usa ka semana nimong himo ana maanad ang imong baba nga di na mo bukag balikas imo dayong tangtangan ang igtangtang nimo na nahurot og ka nunot ang imo dinhing nabil pati sakit ka pisti biani awan nasad imo na sang anaan litok man gyud oy imo na sang butang packaging hangtod gyud nga maanad ka nga makaingon na ka nga di man di ay sayo ning di ta mag storya kuan magsikag handom niya kita mas Ginoong maayo kay nimo pagkasulti away pagkabuhat tagaan day ka grasya abli nimo sunod wana di na ka mamalikas you hate anang maong buhat katubitang akong niya ko'y gitambagan nga nagpuyo-puyo niya pag humagtambag nako sa una magsige jud ingon lisod kay pader lisod jud kayo
karon kay ang iyang kapuyo nga laki nibiya man, gibiyaan man siya nakig minyo maglaing babay. Di hapit siya maghikog. Nakunya karon. Balik mo siya nako. Pero wa sa kumingon nga kami na say magpuyo. Nakunya karon. Ingon kas una di pwede. Di ka mabuhi og wa siya. Karon gibiyaan naman gyud ka. Namatay day ka. Ni siya may king ihikog pa din nako kanay makamatay nimo. Pero ang iyang pagbiya, ang kasakit sa iyang pagbiya, wa makaunsaay nimo imo ra gitong una-una patudlo ra gud Espiritu Santo, sunda ra gud ang mahal nga birhen, pag rosaryo ra gud. Sige siya rosaryo gyud hotdon gud niyang upat ka rosaryohan, hilak og maayos pagbasol. After mga 3 months nawagtang tong iyang kasakit nga gibati diri. Ang sunod pa gyud nagguilty og giluod kay siya og nauaw sa iyang gibuhat. Kay iyang yung feeling nagtan-aw niya ang mahal nga birhen og ang Ginoo sa iyang gibuhat. Uwaw kay siya. Pag human ato nanindot na iyang kinabuhi. Karon nindot na iyang kinabuhi. Sa to pa kung maminaw tas Espiritu Santo tudluan ta niya. Pero unsa may tinuod nga pagsimba. Matod pa ni Kristo, magdaig kamo kanako, inyo kong himayaon. Kay ang tanan nga ni anako, iya sa amahan. Og sa inyong pagdaig nako, daigon sa ninyo ang amahan. Ang tanan nga atong buhaton dinhi simbahan. May naa may larawan o way larawan, kining atong mga debosyon, kanang prosesyon, kining atong Flores de Mayo, dili gani ni nakatumong sa paghimaya sa Dios, maunay gitawag og binuang ng pagkaampuan. Ang ato na ganing gihimaya mao na mismo ang larawan nga atong gisimba mo nang moingon tab larawan sa mahal nga birhen, milagrosa kaining larawana, kanigyoy akong hikapon isa kana ding birhen di anang may kapilya sa awa na ilabot pinigyong larawana, gitawag na naog fanaticism. Adi sa nato ilimod ni ay daghan dinhi sa Katoliko, ingon ana Santo Niño, kadtog yung karaan, kadtog akong hikapon kay karaan gito. Kani daw nindot man kaning Santo Niño, awa nay gahom diha. Kini gyud, giblisingan man is pare sa da otro sa tong pariya watoy grasya. Kani gyud, kani. So obispo ani sa Jesus hingwarta kitong obispo kani gyud kani. Fanaticism ang tawag ana. Tatong dihay born again nga suod kay nako nga pastor. Siya kamo di pa ko adto pari wa pa ko mosuod seminaryo. Ikaw ba Chris, kamo simbahan ba Katoliko? Siging simba ng larawan. Nako, wa man mi magsimba. Tuwa mo mis Ginoo. Amo ra man ang age. Ay nagsimba mo, muluhod ko mo dias larawan. Nako wa man ko muluhod dias larawan. Nagluhod ko ngadto mas Ginoo. Ingon siya, nganong inyong nangibutang sa altar nako? Kuha. Inigluhod nako, kuha ang larawan. Tanawag mo undang ba kong rosaryo? Naku, inigluhod nako bang? Kuhaan ang larawan, bukaan at tanan. Maundang na ikong rosaryo. Dili. Kaya nga naman, ang akong giampuan, di man ka ng larawan, kato mang Ginoo, idra man na siya. Nagasipit man siya Bible. Naku, nganong gadaman ka ng Bible? Siya pa mo ang pulong sa Ginoo. Naku nga, binuang dia. Kani akong pulong, kita day ka. Naku, kani akong pulong, kita ka. Siya, wa. Naku niya, kana imong gisipitan, kita ka. Kita, larawan na sa di makita nga pulong. Nagsimba sa di kag larawan. Kaya sige kag sipit-sipit ana. Sa diloy ang pulong sa Ginoo nako larawan lagi ng Bible sa pulong sa Ginoo. Giprinta ra gud na nagoy anay printa nga Hebro ang kaning iyang kaning unsa na pagkasuwat, naa say Latin, naa say Aramaic, naa say Cebuano, naa Tagalog. Sa to pa larawan nga nagkalain-lain sa pulong nga dili makita. Kita di mo ani akong pulong. Pero isuwat din nimo, kit-an nimo. Ay nako simba sa kaglarawan, labay ng Bible. Ilabay na. So yung gabaan tan ako, gabaan ni ganang Bible. Mao nang di sa namo ilabay among larawan kay ako sa nang giila nga agianan pud nas presensya sa Ginoo. Depende ra nas larawan. Mao na siya pag abuman ato wa na may magstorya.
Bitaw, nagkasuod big maayo. Gani, di kay ko aman ni siya sad murag may pagka-related sa Katoliko, ako pag-blessing sa ilang balay. Blessing ko dito wala siya manguros. Manguros ang alam sa mga santo. Wa manguros ako. Piksa tanong karos bindita, basom gyud karon dia. Motoo man siya sa blessing. Padir kay di pa ko karon na pare na ko tawag padir blessing ang balay na. Oh, pa-blessing ang balay nga. Born again ni siya. Ngadto na ko pagpanguros akong gipasiplatan ba. Ngalan sa man sa anak. Wa man manguros. Ako daghanon ko nirug hapak og bindita ron ko anak. Da panghapyon lagi snaong dako murasag nang uros di man nguros ang larawan nga dili muda nato ngadto sa pagtan-aw ug pag-ilas Ginoo sama ni atong nakita ni San Pablo sa Areopago dito sa Atenas maunay mga larawan nga supak sa gustos Ginoo ang larawan nga makapasamot sa atong debosyon sa Ginoo, makapanindot sa atong relasyon ug makapadasig nato pagsunod ug paghimo sa iyang mga kasuguan, maunay larawan nga gitugot sa Ginoo. Mao na Espiritu Santo gyud magsulti ani. Sama anang kanang kampana, kana atong kampana diha. Makapadasig pa na nato. Nga mura naman lang nagtabon sa kaldero igana. Kaya na mura man nagisi ba mura lang planggana plang ana ona nag-order tarog kampana nga makapanindot sa atong pagtuo kisay mo donate diha tag 110 ang iyang presyo 24 inch ang iyang diameter inches o niya 110,000 niya da sa pag-shipment to Amas Manila na ko gi-order ang shipment niya basig pila sa toy presyo o ang pagtaod aing no talang 120,000 ang muangkon kada bagting mahinomdom ka nga dako-dako gyud ka gidon kada pring ana sa bro gracias Ginoo gracias Ginoo hotdan jud kos bugas ani bagtinga na ana sige donate mo tawagi lang ko dire 120 na siya 1,000 basta lagi kada bagting lano ginang imong dunggan ngadto sa Ginoo. Bitaw ayaw sa mga anak, binuang mo na di man na sa Espiritu Santo. Pero nay mo donate, do na gyud grasya. Pero dito kato kong gisulti dito maoha nga inig bagting na kay grasya. Di sa to tinuod Ako man to, di ba to sa Espiritu Santo? Ang grasya diha nga nakatabang ka nga monindot ang atong pagsimba kana may kabati nimo nga murag manudsod ngadto ang tingog sa suok-suokan di pre ani ba nga nara kutob di ang tingog mabanda lag jutay aning dahon sa kanang kuan diha lubi wa na di nakakadungog kay hinaym kayo pero kato bagting sus gipatdungog ko niya sa bagting sa nasa cellphone mo murag manudsod sa imong dunggan way ndot kay tingog brand new pa man to. Kining sugo ni Kristo nga paghigugmaay kamo mao ni kasulbaran sa tanan natong problema kun ato laning sundon wa gyud problemang mahibilin sulbad tanan tuo mo dili nya naghigugmaay mo ron ug wa gani ka mahigugma kana sad mao sad nay tuburan sa daghan kaayong mga problema. Ang taong muhunong paghigugma maproblema. Ang taong magsigig higugma way problema. Mao na siya ang general rule. Mao na si Kristo di man gustong maproblema ta. Di siya gustong magantos ta. Iya tang gisugo paghigugmaay. Nya kay kita mga masinupakon man kusog man kaitang musupak sa sugo sa Ginoo mao na nirong na nagtap-tap na ta tap-tap na inyong mga naong mga patyono na mao man ang mga naong sa mga patyonon tinaptapan ano man masinupakon unsa may gugma sa maning gugmang giingon sa Ginoo sa unang pagbasa
ang gugma nakasintro sa Ginoo. Matod pa ni San Pedro, magpili taglain kay ang usa sa atong kauban nga mao gyud gipili is Ginoo nagbudhi man. Karon magkuanta, pili tag bag-o. Kay ngano man ang ilang gihigugma ang plano sa Ginoo, dili ang plano sa tao. Pila ra magud tay pag-ingon, adahaon sa magoy naa diha. Total hudas patay naman to. Daghan bitaw ta 120 bitaw ta kabok. Ngano magpili-pili pa magita ng 12 oy. Sagdi na lang nagkahiusa bitaw ta. Pero ilag yung gituman ang planos Ginoo. Kamo, unsa may inyong gisigihag tuman ron? Ang planos Ginoo o ang inyong plano? Kana, klaro kay nastanan. Dali ra kay check upon oy. Bisan pag may ka, sige, makugsimba pa der. Tanawa, ang plano bas Ginoo. Gikan sa imong pag-atiman, sa imong lawas, pagpakigrelasyon anang kauban nimo sa panimalay, imong bana, asawa, anak, ugangan, inahan. Tanawa, unsay imong gikuan ron. Bisag karon dinhi sa inyong paglingkod diha. Kanang inyong gipangbuhat diha ron, natug ba ka, naminaw ba ka? Kisa man ang plano imong gisunod ana. Labaw na gyud sa atong mga pangandoy sa kinabuhi. Kanang imong paghimo sa imong balay nga imong inutang, plano ka na sa Ginoo. Nga mangutang gyud kag para igastoan ang balay, hangtod wa na lang noong kay kwarta. Ang resulta hino naputos na kas utang niya. Human ang Ginoo dayo imong ingnon, Ginoo in taon masulbad taning akong mga utang. Ginoo, ikay ga plano-plano ana. Wa jud ko magsugo nimong pangutang. Wa sa ko magsugo nimo nga dakuha gyud na imong balay. Kinahanglan ana jud ka mokuha ang mga subdivisions. Wa gyud magsugong Ginoo. Na karon putos kas utang. Kana sang sige nimo anang pakig-away kay tungod kay imo yung dumta ng naang nakabit sa imong bana or nakabit sa imong asawa, sugo din as Ginoo nga pag dinumtanay mo, dumti gina. Nga ang sugo sa Ginoo pasaylua man. Isang kapila pa na nakabit imong asawa, pasaylua na. Oh. Saban, sunod mo na. Da, hilong lagi mo. Nga kusugit ang mubasol sa Ginoo. Mo na, diri sa atong kani-ganing ebanghelyo, ingos Kristo, tawgon tamog akong mga higala. Nga naman, kay inyong gituman ang akong mga sugo. Kanabitang mga managhigala, mag-inunungay gina sila, one for all, sa tanilang sinultihan, one for all for one. Gina, inunungay gina, basta higala. Mao na, si Matias, nakighigala mas Ginoo, nagpakamatay pod siya. Iya sang gihigugma ang mga tao mo patay niya. Nga naman, higala gud siya ni Kristo. Maugod na giagian ni Kristo, maugod na gibuhat ni Kristo, one for all for one. Ang mahal nga birhen, higala ni Kristo. Higala o kaaway? Higala, inahan ko na niya. Mo nang kuyog sa siya ni Kristo, mura sa siya gipatay. Kuyog gid siya. Wa gid siya mo distansya. Yawa sa diya babagi ang nagsigig dagmal siyang anak. Ngano man, gihigugma gusto siyang anak. Gusto gong ipakita sa iyang anak ang iyang dakong gugma, iyan anong babagan. Karon inyong anak, sigihag kulata sa inyong silingan, inyong babagan o dili? Adi mo liwat ni Maria. Ayaw babagi, tudluin nun inyong anak, unsaon paghigugba anang gasigig kulata niya. Yung kadi na mahimo pa diroy, child abuse man na siya, physical abuse man na. Unsa may gidangatan din Kristo di ay? Unsa may gidangatan ni Matias? Unsa may gidangatan ni San Esteban? Nya gibabagan dito sa Ginoo di ay. Na pwede ra magita to niyag babagan. Ngano man babagi?
Namatay man ni si Matias gani nga mura man ni si San Esteban, gibato man ni siya hangtod namatay. Mga year 80. Ana. Wa gyud babagis Ginoo. San Esteban kabuutan ato. San Pablo pamangani mo ni Sogo nga batoon, wa gyud babagis Ginoo. Muna kining ato mga pagantos mga igsoon, labi na gyud paantoson ta. Daghan rong mga ginikanan gipaantos sa mga anak. Daghan kayo. Daghan sa rong mga anak nga gipaantos pod sa ginikanan. Daghan kayong mga asawa karon gipaantos sa mga bana. Daghan sa mga bana nagantos pod sa ilang asawa. Daghan sa kayong mga pari nga gipaantos sa mga parishioners. Pero basig mas daghang parishioners gipaantos pari. Okay, mas daghan mo jutay ra mami. Di ba? Usa lang namo diri kasinghag, pero tindaghana ninyo dihang magantos. Ambot dinhi pila ka buklektor ang nagantos tungod aning nagwali. Og pila sad ka buok sa Kristan nga kusmod na kaignaong tungod ani. Pero nagantos biya sa kuana nila. Kaya sa may itong buhaton, kung nanay mga pagantos, ayaw pagreklamo. Ing na mauna ning panahona nga mahimo na kong higala ni Kristo. Mauna ning panahona nga mapakita nako ang akong dakong gugma. Nabi tay asawa, nakapangabit siya kausa. Sipyat lang gid ba? Kanang namaginang sipyat. Kana bang mahasandig-sandig ka sa laki nga wa nimo tuyua, nga gihiram-hiram sa kadidto, nalimot ka, bisag pari hiram-hiramon, limot usahay. Unya pagkaligas niya, niabot yun sa knowledge ngadto siyang bana. Ang iyang bana gisultihan ang iyang mga anak. Karon wa na siya tagda siyang mga anak ug nangandoy iyang mga anak nga madugta na unta siya mamatay siya. Hasta sa dang iyang bana wa na mutagad niya, hastang iyang mga igsoon wa na mutagad niya. Sige siyang pangayog pasaylo kay wa gid tuyua din agyod mutagad. Isalikway na gid siya, mayra ta kunog maimpierno gid siya. Niya text din siya nako, pader kinsa na malay mo dawat nako. Nako di ako. Anong look mo ka? Di amang kong mudawat di mo. Pero ay lagdool na ako kay basig mapunan. Ang akong gingon, sunda ang sugo sa Ginoo. Higugmaan ang imong mga anak, anak mo na nimo. Higugmaan ang imong bana, kanang imong ginikanan, ng sigdumot nimo, kanang imong mga igsoon, nga nagsigig yung gapakauaw lang kanamo. Higugmaan na, apil na ng imong mga ugangan, mga yawanon kayo. Higugmaan. Mao na akong gisigingon niya. Siya wa ko'y katungod pa dir nga mobiya ug mangita kog lain nga magpangga nako nakuha kay katungod. Ang imong katungod mo ang paghigugma na mga yawanon nga nagpalibot nimo nga mura ra ba sa giugway mga sala. Mura sa biyag yun ug wa gyud magsupak-supak. Kana mga anak nga nagdumot sa ilang mama karon tungod lang kunuhay kay nakasa og laing laki, kapila ka na sila nakasa sa ilang ginikanan, sa ilang pagpamakak, sa ilang pagsigig buhat og mga butang nga wa gyud mauyoni unta sa ilang inahan. Pero karon kusog kay modumot kunuhay limpyo kay sila. Wagi siguro og mga babae man na or laki basig nag premarital sex na sila. Basig nagmasturbate na sana sila sige. Unya unsa man na dili ba kalaway? Igo gyapon ka nang salaa. Nakatulang iya na timingan lang na iparis. Pero usahay kita ngilad kita tanawa na. Ya mga laway sa day kita binuhatan. No. Ingon ra bas Kristo. Ginaingon ayaw pagkumit og adultery. Pero kinsa tong maghunahunag laway ngadto sa kababay or sa kalaki nakapanapaw na sod siyang hunahuna. Nya kapila ka na sila manapaw kanang naarong kasig dumot-dumot kanang bana nga kunuhay nagsalikway siyang asawa wa ka na didtoy gipanghilabtan sa mga babae. Adang abang-abang ana mga babae nga mga nindot kay glawas nga usahay makaabang sa ni usahay. Kung masipya wa sad ka ha. Oy, ay na lang ta. Sa tinud-anay. Isulti nako sa tinud-anay.
kanang tao nga dili kapasaylo sa iyang isig katao nga nakasala maunay utrong sad-an nga tao. Di siya kadawat nga makita niya ang iyang pagkahuyang anang tao nga huyang nga nakuyog siyang kinabuhi. Kanang pari nga kusog ay maglagot sa kristan, utro sa nang badlungon. Nakaila na mo anang parian. Ang atong tubag sa Salmo, ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran sa iyang makaluluwas nga gahom. Usa sa paagi nga gipadayag sa Ginoo ang iyang makaluluwas nga gahom kinig yung pagpakita sa mahal nga Birhen Maria sa lain-laing lugar. Labi na gyud kining pagpakita niya sa Fatima. Ang gipakita sa mahal nga Birhen kinig yung pagampo o ang pagbasol sa mga sala. Mao ni solusyon nga ang mga kalag maadto sa langit o ang gubat, kagubot sa kalibutan mahunong. Ang nakaapan lang mga igsoon karon kay wa naman kaayoy nagampo. Kita di naman kita kaampo, labi na santos nga rosaryo. Sige pa ba mong ampo diha, santos nga rosaryo, inyong pamilya. Munang giingon ni kadtong Bishop Fulton Sheen, nga niingon siya, a family that prays together stays together. Nya karon kay ang nakita nato sa pamilya, a family naman that texting together or computerizing, interneting together, awa na, kuyaw na taan. Mao nang kakinahanglan ta nga pahinumduman sa mensahe sa Birhen sa Fatima. Conversion of hearts niya ampo alang sa kaluwasan sa mga kalag, labi na sa mga kalag sa purgatorio o sa mga hardened sinners. Diri sa unang pagbasa, si San Pablo niingon sa mga Hudiyo nga Grigo og pinulungan, dili magyud ka mo motuo nako, mubiya ko ninyo, adto nako magsangyaw sa mga dili Hudiyo. Ang Ginoo mga igsoon di gina mamugos. Kung dili gid ta mosugot niya, kung ato gid siyang isalikway, bisan pa mas paningkamot sa mahal nga Birhen nga i-remind ta nga mosunod Dios Ginoo, nya di gid ta mosunod, abot yung panahon mga laglag gid ta. Pero kung mosunod lang sa tas mahal nga Birhen sa pagbalik sa Ginoo, sa pagtuo sa mensahe sa atong mga misyonero, sa atong mga apostol nga mao ang gipangsangyaw karon sa atong simbahan, diretso sa taani og ka luwas. Muna si Kristo din hiingon siya, di na ko ninyo makitaan, maghilak mo pero mahimong kalipay ang inyong kaguol. Ngano man kun motuo lang gid ta nga si Kristo ni sakas langit, nya si Kristo nagpadala sa Espiritu Santo, nya si Kristo dili mobiya nato pinaagi sa Espiritu Santo, mahimo gid tang madasigon sa atong panaw. Kay mura man tag kanabang nagpanaw tas kalibutan nga nisubay tagdan nga gisubay ni Kristo uban sa lamdag og tudlo sa mahal nga Birhen Maria. Bisag unsa pay kasakit aning kalibutana, bisag unsay problema, malaumon ta nga mosangko gid ta didto sa langit nga gipuy-an ni Kristo. Kining mga tawo nga mangandoy langit nga igsuon, mausad ni sila ang mga nindot kaayog mga binuhatan dinhis kalibutan. Muna di ta mangandoy anang kwarta, di ta mangandoy anang mga dungog dinhis kalibutan, ngandoy tag langit. Nya ang ang sa katawanan bay tawagan ni di irony, kung magsigi tag pangandoy sa langit, daghan kay tag kwarta. Kung magsigi tag pangandoy langit, magkahiusa ta. Kung magsigi tag pangandoy langit, nya magbuhat tas mga butang nga makapalangit, mga ayo sa tas atong mga sakit. Mao na siya ang sikreto. Mao mo ang uban ng sigig ampo, may magmakakaunta na. Siging rosaryo. Sa una, gamay pa kong bata, pag adto gyud sa
misyon sa Birhen sa Fatima para mag-black rosary kanang tabok-tabok og balay magabi. Pagsugod ato mga 1970, gagmay pa mi atong bata. Nag-atang mi sa iskina Banawa kay among dawaton ang Birhen. Nya gadami atong among kuros na karaan kaayo nga naputol na ito diri hapit ang kuan ang mga tudlo. Nya doon na sa bata nga imat kay ignaong samtang galingkod mi atong daplis karsada gamay pa ko hadlok man ikuan ni mga bata sa syudad nga imat kay ignaong. Nya dool din siya. Ay, bata, unsa na bata? Nako kuan mi magampo kuha din siya batong gamay kay nag-ana man tong kamot sa Santo Cristo murabag nag-ana og jutay bab iya din gipaslakan diri kamot kanang bato nga katong gamay nga nahakop na iya di kong ingnan la hapakon karon ana pakon ka nahadlok sa kuwabi na kog muhapak yung tinuod ang Santo Cristo unsa ang paghapak nga nipilit man to sa cross nya gibugkusan namo og hilo nga kanang paratahi ba nga puwa nya pag-abot dayon sa Birhen sa Fatima katong imahin kuan dayon mi sugod ay may prosesyon padung ato simbahan nya mao na toy gisigig tuyok-tuyok sa mga balay mga replika ato dito sa Amos Bukids Kahugan sige naming tabok-tabok og balay og tungod ato nakat-on mi pagrosaryo nakat-on mi sa kanaganing pagsimba nakat-on sa paghimo ani mga kapunungan sa kanini ang kapilya hangtod nga nagtubo gyud ko uban sa akong mga igagaw mga igsuon nga nagsigig alagad sa kapilya gikan atong among pagdebosyon sa Birhen sa Fatima hangtod karon mao na siya kining mahal nga Birhen Maria mao gani ni ato siyang debosyonan dadon gyud niya padulong sa iyang anak nya nahunong ang mga kagubot nahunong ang mga kamatay daghang milagro ang nahitabo pero kung ato ganing siguroon ang atong kaugalingong pagpangwarta siging pangita ng kwarta wa nay ampo-ampo mag-anam na lang gitag kaut-ot hangtod magsigin lang tag pangutkot sa tungo nya ngislo yaw-yaw kahiubos kabalaka perting hasula kapoy puy-an ang kalibutan mao na kanindot kung magsunod tas mahal nga Birhen.